Katoliko ka ba? O kanhi ba ka Katoliko? Nasabtan mo ba gayod ang mga pagtulunan sa simbahan? Pila ka simbahan ang buot tukuro ni Jesus? Kinsa ang iyang gitugyanan sa pagdumala niini? Kinsa ang may otoridad sa pagpanudlo mahitungod sa balaang Biblia? Kung buot mong matubag kini mga pangutana kung madugangan ng imong kahibalo mahitungod sa atong pagtuong Katoliko, paminawa ang Haligi sa Kamatuuran, bagong programa sa kahanginan nga magtuki sa mga doktrina o kasaysayan sa Katolikong simbahan. Haligi sa Kamatuuran, gimugna aron maghatag og katin-awan ilabi na ngadto sa mga laygo mahitungod sa atong pagtuong Katoliko. Haligi sa Kamatuuran. Mabati matag adlawng Domingo, alas 12 hangtod sa 1 ang takna sa hapon. Uban sa mga membro sa Catholic Faith Defenders Bukidnon Chapter. Matag Katoliko ang ayong magtuon sa Biblia ug masayod sa iyang pagtuo. Haligi sa Kamatuuran. Ug karon ania ang inyong mga igsuon. Malipayong Domingo sa atong tanan, mga higala, mga sukintig paminaw. Ano na sab kita karon sa atong pagpanag-uban sa atong naandan nga programa Haligi sa Kamatuuran uban sa tibok pwersa sa Catholic Faith Defender diri sa Diocese sa Malaybalay. Inyo karon makauban kini alagad Brother J.R. Indrina ug karon ato usab makauban sa Pikasbahin si Brother Billy Libante. Maayong udto diha, bro. May udto sa da, bro, no, ug sa tanan nga minaw karon nato, no. Sige hapon kita karon magapadayon uban sa pagsampit no sa ato ang ilabaw nga makagahom sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Nangit nunog makagahom nga mahan. Nagadayeg nagasimba kami kanimo o Dios, nagapangiusab sa kapasayloan sa matag usa namo kapakyasa. Salamat kay Ginoo sa pagtubag sa among mga pag-ampo. Salamat kay Ginoo sa imong paghatag sa mga panginahanglan sa matag adlaw. Ginoong Dios, kami nagkinahanglan sa imong presensya labi na sa imong pagdumala sa tanang katawhan, no, labi na sa tibok simbahan. Uban sa nagdumala niini ang Papa Leo XIV o ang sa tanang mga kaobispuhan o sa tanang mga kaparian. Among Panginoon Diyos nga ikaw magauban hatag og giya, no, alang sa paglambo niining imong simbahan. Usab among ginaampo Ginoong Dios ang radio station, ang DXDB Radio Bandelio. Ikaw magauban magapanalangin sa gyapon usab Ginoo among ginampangayo ang programa Haligi sa Kamatuuran diin ikaw magalamdag sa balaang Espiritu Santo aron sa ingon na magamit namon ini sa pagpadasig sa mga kaigsuonan labi na sa mga suki nga mga tigpaminaw. Usab among ginahangyo ang intercession sa among inan sa kanunay panabang webinar preparas o Mother of God sa tanang mga hilog mga kasantusan webinar preparas. Uban sa pagtugot sa atong Dios nga mahan ug sa gugma ni Kristo alang sayang katawhan og sa panagiusa sa Espiritu Santo, Dios nga sa hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Boy na migsoon, happy Sunday. Ikaduhang Domingo, no, sa pagkabanhaw, no. And then kartong paghisgutan ang ikaduhang karong Domingo, no, sa pagkabanhaw. Sa pagkabanhaw. Usa ba tong gipanimbaya ang obispo, no, obispo diri sa Diocese of Malaybalay. Bishop Noel Pedregusa, maayong Domingo diha, Bishop. Sa iyong kapunon, Bishop, no. Salamat kayo sa pagtugot kay makahisgot kita dinhi, no, nga magamit kita og panahon alang man sa Ginoo. Dinhi sa programa Haligi sa Kamatuuran, ingon man dinhi sa DXDB Radio Bandelio. Usab nga gipasalamatan ang station manager, no, dinhi sa DXDB Radio Bandelio, si Father Jojo Chanero, no, maayong pagminaw Father Jojo. Maayong hapon pa dito. Maayong hapon. O gaingon man sa mga Chanero family, no, o sa mga Kapasyo family maayong pagpaminaw, sa mga Indrina family maayong pagpaminaw. Usab atong gipanimbaya ang ang director Brotherville, no. Ang ang spiritual director, no, si Father Chris Hamo, Father maayong pagpaminaw. Inabagan, no, kang Father Bibin Bilderul, uban pa nga mga nag-abag, no, kang Father kini Calabria, no, Father Ayan Calabria. Maayong hapon pa diri. Maayong hapon di Padre. Ang mo sa batong ipanimbaya ang presidente, no, dinhi sa Malaybalay sa CFD. Wailain Brother Rolly Clerigo, no, may pagminaw dia, bro. Maayong hapon, Brad. Maayong hapon din na.
O sa tanang mga CFD cluster president na yung pagpaminaw so, sa tanang mga kaparokyahan. O sa bagong ipanimbaya usab no ang parokya sa Buanguita, din dito ko gikan. Ilabi na kang Father Guy Vilondo, may paminaw di kay Father Guy no. O sa tanang mga kaparokyahan may pagpaminaw. O atong ihatag ang pagpanimbaya kang Brother Billy. Okay, brother, daghang salamat no. So subon ako mayong sayo sa kapunon sa tanan no, sa mga igsoon natong makanunayong nagsunod dining tulumanon nato haligi sa kamatuoran dinhining istasyon DXDB 594 sa inyong dial sa inyong mga radyo iimban ta mga igsoon dinhi sa Malaybalay no. Ug sa tanan natong kauban nga mga lumilihok sa simbahan brad no, mayong happy Sunday kaninyo. Greeting usab sa mga Libante family, Sangkay family, English family, Nantes family, Loyola family, ug sa tanan nga mga naminaw karon no. Mayong pagpaminaw ninyo no sa atong mga kaigsuonan. Diha sa San Jose Quezon sa mga Libante family, Casimiro family, Roma family, Mahayag family. Of course brad no sa atong mahal nga kapika sa kinabuhi no si Arlene Casimiro Libante ug sa anak Princess Kevin ug Clint diya sa Balangay Uno Das-i Quezon Bukidnon. Kung balik ni mo rin. Salamat kay Brother Bill no sa pagpanimbiya no. Anya nakita karon sa atong ang program proper no. Ang atong programa adunay tulo ka bahin no. Ang gospel segment then ang ikaduha mao ang doctrinal, ikatulo ang pangutana. Alang sa pangutana pwede ka mo maka-text no. 09639-837-691 atong truhon 09637-691. Og palihog ko Brother Bill sa pagbasa sa Ebanghelyo. Okay, brother. Yeah. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon, ikaw o Ginoo. Sa pagkagabi na niadtong Dominguha, nagtigom ang mga tinun-an sulod sa lawak o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha si Jesus sa taliwala nila og miingon, "Mainyo unta ang kalinaw." Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila pag-usab, "Mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako samahan, ako usab nagpadala kaninyo." Gisulti niya kini ug unya gihuypan niya sila ug giingnan, "Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon." Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa napulog duha katinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an, "Nakita namo ang Ginoo." Si Tomas miingon kanila, "Gawas kun makita ko og ikatapion ang akong tudlo sa agianan sa mga lansang diya sa iyang kamot ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako mutuo." Human mulabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak ug nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan apan mitungha si Jesus ug mibarog sa taliwala nila ug miingon, "Mainyo unta ang kalinaw." Unya miingon siya kang Tomas, "Tanawa ang akong kamot ug hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid. Tuo ug ayaw na pagduha-duha." Si Tomas miingon kaniya, "Ginoo ko ug Dios ko." Unya miingon si Jesus kaniya, "Mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong mituo bisan wala makakita kanako." Ug daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Jesus sinaksihan sa iyang mga tinun-an nga wala may sulat niining basahona. Apan gisulat kini aron kamo mutuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios, og pinaagi sa maong pagtuo makabaton kamo og kinabuhi diha sa iyang ngalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Salamat kaayo Brother Bill sa pagbasa sa Ebanghelyo ug karon ani akitay kaning panahon sa pagpamalandong no. Ang Ebanghelyo gusto nagisgot kabahin sa pagpakita ni Jesus sa iyang mga tinun-an. O gisgotan usab sa Ebanghelyo ang pagkamadawdawaon ni Tomas.
Unya sa katapusang bahin gisgutan usab nga dili tanan na sulat sa Biblia nga gihimo ni Jesus tungod sa kadaghan. Gisulat lamang kining mga piniling basahon inspired by the Holy Spirit aron nga kita motuog masayod sa mga panghitabo kaniadto gikan kanto hangtod karon gidala gihapon nato kining kamatuoran nagapabilin. Og alang sa pagtulun-an sa simbahang Katoliko nga kining pagkabanhaw ni Kristo gituohan nato isip presensya nga kamatuoran. Nagpaila nga siya Dios. Gani gitudloan ni Jesus gatong pagka glorified body na niya kana bitong nabanhaw na si Ginoong Hesus sa Brother Bill. Gitawag na siya glorified body. Kaning glorified body mo ni ang nakikuban ngadto sa mga tunun-an ug gitudloan gani matud pa kini bang ingon nga gipadala siya gikan sa amahan, siya usab magpadala sa iyang mga tinun-an. Pasayloon ang nangagpasaylo, no? Otoridad din sa simbahan igsoon. Nga kung kinsang pasayloon din sa yuta, pasayloon din sa langit. Bisan kinsang pasayloon, mapasaylo kini. Matud pa sa ang kasulatan nga nadungog nato diya sa ebanghelyo. Unya usahay sad sa ato ang pag kinabuhin ini kalibutan na aduna kitay pagkamadaduhaon mura putag si Tomas nga madadong gusto kana ba nga dunay ebidensya, gusto bag dunay makita apan matud pa sa giingon ni Jesus, may tuo ka ba tungod kay nakakita ka sa samad, no, sa kilid ug sa tiil? Bulahan kadtong mituo bisan wala makakita. Kita mga igsuon, maskin wala kita makasaksi gayud sa aktwal, apan nagsaksi kita sa nahitabo kaniadto hangtod karon. Nito kita bulahan kita may igsuon mga sukintig minaw nga mito kita sa pagabanaw sa atong Ginoong Kristo, may ila kita nga siya tinuod nga Dios. Sa unsa natong paagi mapakita nga kita tinuod nga nakaila sa Dios. Siguro diha sa pagsimba, sa pagbaton sa pagampo sa kanunay, siguro paghimo sa mga butang mahimot ang Dios. Siguro igsoon diha nga paagi higala igsoon diha mga sukintig minaw karon nagapaminaw pagmalandong igsoon. Nga kanang latong tuuhan ang tinuod nga Dios, ang Mesiyas maluluwas nga mo si Kristo naganto sa cross. O kini gipakita gid niya. Nagpakita siya sa iyang matinun-an nga nagpahibalo nga tinuod siya nga magpabilin nga buhi diri kanato may igsoon. Kay kita usab kabahin man sa simbahan, kita usab mga tinun-an ni Kristo. Amen. Amen. Muna nga sa katapusang bahin sa Ebanghelyo gisgutan nga kini bang tuyo sa balaan nga kasulatan. Aron nga ikaw ug ako higala igsuon masayod sa mga panghitabo kaniadto. Busa gani kita nga mga Katoliko nagtuo sa gitawag og kasaysayan. Ang mga panghitabo kaniadto nga buhi sa panumduman hangtod karon. Muna nga ang kasaysayan nagpamatuod sa mga panghitabo sa kalibutan bisan pa man sa panghitabo sa ato nga simbahan. O gani kining pagpamatuod sa ebanghelyo nga ato karon tungod usa kini kasaysay o kanang history kasaysayan nga atong masabtan nga si Kristo tinuod nga namatay ang iyang pagkatawhanon apan buhi siya hangtod tungod sa iyang pagka-divine nature. Hinduman nato nga si Jesus dunay hypostatic union, tinuod nga Dios o tinuod nga tao. Kaning iyang pagkatao nga niuban kanato tungod sa gugma sa Dios. Aron kita matudluan, aron kita matambagan, aron kita pagaubanan ug tudluan sa mga butang bisan pa man sa mga pag-antos. Kay kinabuhi ni Kristo kun imong tan-an Brother Bill, mga sukitig minaw, dili baya sayon. Hinuon doon na may kalipay katong pagkatao niya magsadiya ang tibok kalibutan o sa iyang pagdako pagmatuto pagtambag ngadto sa mga kining makinadmanon. Ikalipay nato to nga mga pagtulunan apan dili tanan malipay nato tungod kay ang makinadmanon dili gustong lupigan sa pagtulunan ni Kristo. Hinungdan bitaw nga ang mga Hudiyo misupak kang Kristo. Hinungdan bitaw nga gilansang si Kristo sa krus tungod kay ang mga tao nining kalibutan wala masayod kung kinsa sa Ginoong Hesus. Apan bulhan kita gustoon nga masayod, nga nasayod
Bisan pa man nga wala kita makakita sa atong Ginoong Hesus. Apan kita nituo nga karon nagapabilin siya. Di man nato makita personally, physically, apan sa lamdag, sa iyang kaayo, sa mga butang nga nahitabo sa atong kinabuhi, katong mga answered prayer, katong mga butang nga gisapnay kita, no, bisan pa man sa mga problema, gihatagan niya og kasulbaran. Mao kana ang Dios nagpangga kanato, o kini iyang pagpakita kanato nagpakita usab sa pagpangga niya kanato. Isip kita iyang mga katawhan, nag-ingon siya sa iyang mga tinun-an, panglakaw kamos tibuok kalibutan, isang yaw ang maayong balita. Atong isang yaw ang maayong balita. Nga kita mahiusa diha kang Ginoong Hesukristo. Nga kita nag-uban sa panon nga gidumala sa iyang mga alagad o mga apostoles gani si Apostol Pedro. Gibilin na niya sa maong iglesia. Nga kita usab mahimong sakop sa mga iglesia, kita man mismo ang iglesia, ang lawas ni Kristo. Gani ang lawas ni Kristo gihalad dito sa krus aron kanimo ug kanako makabaton sa kaluwasan. Muna nga higalaygoon ato ning pamalandungan nga mensahe nga kamatuoran nga atong mabati, madungog, masinati ang presensya ni Kristo bisan pa man sa atong mga pag-antos. Hinunduman nato nga ang pag-antos mao ang buhat sa mga santos. So muna migsono ang summary sa ebanghelyo nga nagpakita si Ginoong Hesus og kining pagkamadodohaon ni Tomas og ang tuyo sa balaan nga kasulatan. Sa katapusan kining katapusan ng pamalandong alang kaninyo may igsoon mga suking tiguminaw nga nagpakita si Jesus tulo ka higayon. Ang una kadtong kang Maria Magdalena. Si Maria Magdalena usa ka kinibang matawag nato nga nasudlan og espiritu kaniadto apan gipapahawa. No, 7 ka espiritu gipapahawa ni Jesus. But pasabot kining si Maria Magdalena kanhi kinabuhi makasala apan gibag-o sa Dios, gihimo na karon nga magsasangaw, maingon siya, ingna ang matinun-an nga ako tinuod nga buhi. Giwali niya kini nga mensahe ngadto sa mga tinunan ni Jesus. So pasabot si Maria na himong magsasangyaw, Maria Magdalena. Ikaduhang pagpakita katong duha ka tawo nga nagbaklay paingon sa Emmaus. Nagisgot sila kabahin ni Kristo nga taga Nazareth. Motoy ikaduhang pagpakita og nakig-uban si Kristo dito gani nakigsalo sa pagkaon. Ikatulong pagpakita kining ebanghelyo karon nga didto masinati nato nga si Tomas adunay pagdaduha. Nisulod si Jesus sa lawak kauban ng mga tinun-an. Higalig sa atong pamalandungan sa usang paagi nagpakita si Kristo sa atong lawak. Sa panahon ba nga adunay kitay problema, usually gina di ba Brother Bill? Kasagara ka ng mga aduna kitay problema diha na masampit kitag Dios, diha na pud magpakita ang presensya sa tong Dios labi na sa iyang pagtubag sa tong mga pag-ampo. Amen. Amen. So mo kana igsuon ang pagpamalandong ni Brother JR alang sa ebanghelyo karon. O karon atong ihatag ang panahon kang Brother Bill. Okay, brother, daghang salamat brother. So ato na lang ni kuan kung ang impasi nga gihatag din sa maong ebanghelyo berno giingon nga mao ang espirituhanong reality sa nabanhawng Hesus. Konbinsihon gayud ang mga apostoles sa nabanhawng Hesus nga ang Hesus nga namatay mora ang Hesus nga nabanhaw. Katuna sa bersikulo 36 na no kaysa kuan man ni Lucas 24 niya. Sa San Juan kuan. Gipasabot nga sakalit na ang nabanhawng Hesus mitungha no mibarog taliwala sa mga apostoles. Dayon siya miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Dili lamang kini usa ka yanong greeting daw kuno brad no sa mga Hudiyo. Usahin noon kini ka tinguha sa nabanhawng Hesus nga ang iyang mga apostoles makaambit sa kalinaw mismo sa Mesiya. Ang prinsipe sa kalinaw isip Mesiya si Jesus. Mao ang prinsipe sa kalinaw. Ang kalinaw nga dili ikahatag sa kalibutan. Ang kalinaw nga way si bisan kinsa makahatag gawas kaniya. So sa ato pa si Jesus gitawag siya og prinsipe sa kalinaw, brad. Prinsipe sa kalinaw. Okay. Prinsipe sa pagigdait. Kay namong ginasa kuan, biblical man ginano. Unya si Jesus bisan kuan sa espirituhanon na bitaw siya, brad, no. Mikaon gyapon katong sa isda sa pagmatuod kanila nga
ang tinod gayud nga lawas bisan kun espirituhanon ug sanglit malusot na sa mga kanang bungbong inana mo kita bro na kung sa tubot pasabot nga wala ta sa year karon nga 2026, wala sa year nga 2001, wala sa year nga umaabot pa mga kuan. Basta espirituhan mo lusot-lusot sama kita unya niya na brad no. Nya ang gipasabot nino ang apan kining personal appearance ni Jesus nga mga igsoon dili na kinahanglan aron ang mga apostoles mutuo nga si Jesus nabanhaw gayud gikan sa mga patay tungod ang kasulatan is proved enough. Sa ito pag giprove na ni siya daan sa kasulatan, brad, no? Sa pagtuo ug sa lawas nung kabanhawan sa Mesiya gikan sa mga patay. Hinungdan katong nasa San Lucas 24:44, no? Alang sa tao nga dunay mayong kabubuton, ang kasulatan is a convincing, no? At the person appearance of the risen Jesus. Katong nasa Lucas 16:29-31 miingon. Si Abraham tungod kay ang kasulatan dili naman kayo convincing, no? Dili na daw kayo convincing sa pagprove sa lawas ng kabanhawan sa Mesiya. Mao nang nagpakita ang nabanhawng Hesus ngadto sa mga apostoles aron pag-confirm kanila, aron pag-convince kanila nga ang namatayng Hesus nabanhaw ug nagkinabuhi na sa kinabuhing dayon. Ug tungod dining personal appearance nga nabanhawng Hesus, ang mga apostoles eventually mituo sa nabanhawng lawas ni Hesus. Ug tungod usab sa mga katong mga fact, mga kamatuoran bitaw, no? Sa personal appearance nga nabanhawng Hesus. Sila usab tungod kay sila nituo gid sa kuan sa katong mga fact lagi mga kamatuoran. Ang mga apostoles sabda no gipamatay pud sila tung silang pagtuo nga kuan gyud tinuod gyud katong ilang nasaksihan bahin sa kang Hesus, no. So ang karong mga panahon na brad no gingon lang nga murag dili na kay convincing kaayo. Pero daghang higayon nga si Jesus nagpakita gyud og milagro kay ingangano. Kay dili man gud mapadayon ang iyang ministry brad kung walay usa sa mga iyang apostoles nga mutuo nga siya Mesiyas pinadala sa Dios, no. Unsaon na lang pagpadayon niya kung agi mutuo brad. So mo to nga bisan sa iyang pagkabanhaw mipakita gid siya sa mga apostoles, no. Kay aron makumbinsi gid niya nga siya mao ang pinadala sa Dios nga Amahan, no. Nga pinaagi kaniya iyang mahimaya dayon ang Amahan pinaagi sab kaniya. Gingon dinhi kinahanglan nga hinumduman nato dinhi nga diha sa atong pagkayusa kang Hesus, precisely diha sa iyang pagkabanhaw, in the moment of faith and baptism, kita nag-ambit dili lamang sa bag-ong kinabuhing dayon sa nabanhawng Hesus kundi sa prinsipyo usab ni ining bag-ong kinabuhing dayon. Ang Espiritu Santo ang resulta mao nga kita nahimo ng bag-ong binuhat sa Dios. Amen. Indeed kita na constitute na nga mga anak sa Dios thanks to Jesus, no, itself and resurrection to Jesus, no. And thanks also to our own faith in Jesus and our total submission to Jesus in baptism. So balik ka kanimo brad kay ato nang kasunod niya. Sige, salamat kayo Brother Bill sa pagpamalandong sa katapusang pamalandong doon ako idugang Brother Bill. Kini bang pagpadala bitaw Brother Bill? Ningon si Jesus nga, ingon nga ang Dios Amahan nagpadala kanako. Siya usab magpadala sa imong tinunan. Moto nga mingon siya nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. Isang ngayon ang mayong balita. Unya tibuok kalibutan man. Niabot din sa Pilipinas niadtong 1521 bulan sa Marso. Busa kita igsoon nahimong Katoliko dinhi sa nasod Pilipinas. So muna ako idugan. So muna migsoon salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Buditso kita sa atong sunod nga segment mao ang doctrinal nga segment. Napaday ko'y gamay nga isgutan bro, no. Okay. Sige bro. So kaning tibok bersikulo no sa kaning 20 no chapter. Katong naghisgot sa pagkakita, no, pagdungog o pagtuo. Makita kini diha sa mosunod katong bersikulo 8 na, no. Pagsulod ni Juan nakita niya ang linukot nga panapton ug dayon siya mituo.
Sa to pa kung wala siya mo kuan day murag ugwan niya nakita murag kuan Di sa mo to. di siya mo to, no. Pagkadungog ni Maria sa tingog nga nagalitok sa engalan Maria, siya mituo. Pagkakita sa mga tinun-an sa kamot ug kilid sa nabanahong Hesus, sila mituo. Pagkakita ni Tomas sa samad sa nabanahong Hesus, siya mituo. So sa to pa aya silang tuhong nakikita bro, no. Ang gi-emphasize dinhi, gi-emphasize mao nga ang paglatas gikan sa seeing o hearing ngadto sa believing nahitabo through some physical experience, no. Bulahan kining believing with seeing, no. Kung nakita nimo nya kanang nakita nimo nya kuan gyud na mo believe ka brad, bulahan ko na, bulahan ta, no. Apan mas bulahan pa sumala ni Jesus ang believing without seeing. No, so mao man ni ang gingon, bulahan kadtong mituo bisan wala makakita. Amen. No. Kunya katong gibag isutan pa ang unang adlaw Domingo. So mo do na may atong mga igsuna ni nga ni Sopak brad, no, kay kabalo na magakinsa, oh. So diha nato gibasi, no. Nganong sila murag nasuko, no. Kay naman din biblical magining na, no. Si Jesus was resurrected in Sunday, no. Nabanon siya sa Domingo. So sumala sa San Mateo 28:1-6, no. Sunday is the Lord's Day, no. Sa pinadayag 1:10 ug sa 1 Corinto 16:2. Sunday is the day of Pentecost. Na puro Domingo lagi brad. So gibasa San Juan 20:19-22 buhat 2:1-13. Apostles worship sa Sunday. Tanaw ang mga apostoles brad, no. Domingo ang ilang pagkuan sa simba, no. Buhat 20 city. Believers giving tithes during Sunday. 1 Corinto 16:2. So mao nga ambot brad, no, kay daghan makay mabasa ginato nga Domingo da sa mga apostoles sa ano mo kan Domingo bisan magpagtigom-tigom nila pagtipik-tipik sa Domingo, no. Buhat 27 Domingo to siya. Sa unang adlaw sa semana, oh. Sa unang adlaw sa semana banhaw ang Ginoong Hesus. Sa maong adlaw ang mga apostoles ug tinun-an nagkatigom usab. Kining ilang panagtigom nining adlaw mao ang sukaranan sa panagtigom sa simbahan nining maong adlaw. So di ba mo na atong kuan gibasihan gyud taga Domingo, no. Ang notisya sa lubnganan nga walay sulod, empty. Ug ang pagbutang-butang nga gikawat sa mga apostoles ang patayng lawas ni Hesus mikanat sa tibuok Jerusalem, no. Sumo na hinungdan pad nga nago sila, no. Busa gibati sa mga tinun-an ang dakong kahadlok. Gipatay manggani ang ilang agalon, no. Sila pa ka nga dili. Hinungdan sa ilang pagtuo didto sa lawak, pagtago dito sa lawak. Tinakpan ang pultahan. Kining pagsulod ni Hesus sa sirado nga lawak nagsugyot sa usa sa mga espirituhanong qualities nga naangko na sa iyang nabanhang lawas. Wala so mo ni ang hinungdan dai brad, no, ngano nga ang mga apostoles nanago sila. Mo to nga pero padayon gapon sila sa pagkatong giyon nga pagtipik-tipik sa tinapay. So kanang giingon sad nga kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao gipasaylo kini, kung dili niyo pasayloon ang ilang mga sala dili usab kini pasayloon, no. Ang naaswing gahom dili lamang sa pagdeklarar nga ang sala na pasaylo na in Christ, kundi sa pagpasaylo effectively sa sala. Pasaylo na gyud effect ang gihatag nila, ang gahom sa pagpasaylo nga gitugyan sa atong Ginoo ngadto si ang mga apostoles. Dili ta makasupak brad. Amen. Kaya ang Ginoo man mismo ang nag-ingon na, no, kung pasaylo, no. O kini nga gahom gihatag sa grupo sa mga apostoles by implication ngadto sa ilang sumusunod ang grupo sa mga obispo sulod sa simbahan. Ang tumong sa paghatag mao ang pagpadayon ubos sa gahom sa Espiritu Santo sa ministeryo ni Hesus sa pagsiuli sa tao ngadto sa Dios pinagi sa pagpasaylo sa sala. Sakramento sa katuman mao sakramento sa so sa ato pa nay mga sakramento nga nasigutan aning kuan brad, no. Kato na di man nato makuan nga kanila giuban ngano mong pasaylo mga mong pasaylo na nga tawo ra man ang pare, no. Daghan kayo atong mga tulubog atong tubagon unta ni brad, no, kung kanang ato tong ihatag tong katong kumpisal ba nga kuan katong topic, no, pero taas-taas na kung atong isgutan, no. So kung kuan na lang sa sunod na lang pud nga kuan higayon kung naay mangutana unsa na nga kuan na nganong ang tawo dili man
dili man mapasaylo kung direct to God, no? Oo. So dili tinuod na nga alam mo diretso ka, no? Oo. Dili man na pwede kay giingon man din Hebra nga ang giingon sa Ginoo, no? Kung mangay kag diretso sa Ginoo sa pasaylo, niyon man Ginoo nga dili ko dunggon ang imong pagpangayo adto sa tawo nga akong balaan. Motong Gisugo. oh, katong sa Job 42 so nimo katong si Elipas Bilbad si Supar ba to, no? Oo. So pinagi dito sila ni adto ni Hope. Job. So pinagsa sa pagpagampo ni Job. Pagkasayod sa akong alagad nga si Hope. So aya pa sila napasaylo. So kinahanglanon gayod nga dili ta kay direct to God. Moa kita sa mga taong balaan nga magitugyanan sa Ginoo sa pagpasaylo sa atong mga sala. Amen. Balik kanimo brad. Salamat kay Brother Bill, no, sa pagpasabot sa sakramento, no, sa kaning pagkumpisal. And then ato karon nga dungagan Brother Bill, no, adunay kinini ang 8, no, ay 8 ka buok. Napatay oras, no. Una ang sagutan kining ang tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo pinagi sa iyang kalinaw. Ikaduha, ang nabanhaw nga lawas ni Kristo tinuod, no, dili lang siya ingon nga imaginasyon. Tinuod gid siya nga nabanhaw. Ikatalo, ang simbahan gidumala, no, gipadala, no, missionary church. And then ikaapat, ang gahom sa Espiritu Santo gihatag sa simbahan, no. Ang Espiritu Santo nag-uban sa simbahan. Ikalima, ang otoridad sa pagpasaylo sa sala. Muning gisugutan nato ganina Brother Bill, ang sakramento sa confession, sacrament of confession. Ikaanom, ang pagtuo dili lang nagbase sa panlantaw, no? Doon na gitay buhat. Og ay ka-7, ang pag-angkon. Si Jesus tinuod nga Dios, no? Giangkon gid ni Jesus sa katapusan kaniyang gibuhat sa pag-antos, human sa pag-antos na banhaw. Giangkon niya nga siya tinuod nga Dios. Ikawalo, ang kasulatan gituyo aron mutuo kita og maluwas. No, pinagi sa kasulatan adunay kabahin sa gitawag og kaluwasan. So buwan magsuon atong sugdan dinhi sa una, no? Adunay teksto diri, no? Ang tinuod nga simbahan gitukod sa kalinaw ni Kristo. Juan 20:19 mingon siya, peace be with you. Ang kalinaw maanaa kaninyo. Kinsa ingingnan ang simbahan nga gidumala sa mga apostoles, no? Ang simbahan, mga apostoles mo to ingingnan Brother Bel, di ba? So ang presensya ni Jesus nagdala og kalinaw. Mao kini ang marka sa tinuod nga simbahan. Doon na kita kalinaw. Doon na kita kalinaw. Bil tungod kay di man ta mga away. Kita ra may giaway na nahigugma pud sa ilaha nga nag-away na to. Ngano man, doon na gitukod ang simbahan gitawag og ecumenism. Pahigugma sa tong kaaway. Di ba? And then ang pagpamalandong din migsuon, ang simbahang Katoliko dili pundok sa kagubot. Dili pundok sa kagubot. Kundi kalinaw nga gikan sa gugma ni Kristo. Amen. Mo nang ikatulo ang sagutan nato ron ang pagkabanhaw ni Kristo, no? Dili lang sa imahinasyon. Tinuod ni siya. Matud pa sa Juan 20:20, gipakita niya ang iyang kamot ug kilid. Kaning pagpakita sa samad ni Jesus o sa kini pagpamatuod nga tinuod gid siya nga nabanhaw. Dili espiritu lang, no? Tinuod nga nabanhaw ang lawas ni Jesus. Sa to pa lawas og kalag Brother Lawas og kalag. Unya ang pagpamalandong niini nga mao ni ang basihan sa atong pagtuo. Kani gitawag nato nga resurrection of Jesus Christ. Dili lang ni siya tinumo-tumo, tinuod gini siya nga nahitabo. Angay natong tuuhan tungod kay tinuod man kini nga panghitabo. Ikatulo nga punto, ang simbahan gipadala. Kay si Kristo man ang simbahan Brother Bill. Di ba? Batud pa sa Efesos 5:23. Nga si Kristo mismo ang iyang lawas. Na the body of Christ, the church, ang simbahan gipadala. Si Kristo gipadala man gikan sa amahan. Mabitaw nga gitawag ang simbahan nga missionary church. Kay nagmission kita. Igisugo man kita ni Kristo nga magmission. Kitang tanan kabahin sa lawas ni Kristo gipadala isip magwawali sa maayong balita. Maayong balita ati man maayong balita. Basta kay maayong balita kamatuoran. No, dili kita magwalig baka kay kamatuoran man ang atong giwali. Amen. O niya sa Juan 20:21 nagaingon diri, as Father sent me, so I sent you. No? Muna nga pagtulunan
nga ang mga apostoles gitagaan og misyon, no? Pareho kang Kristo. Mabitaw nga si Kristo nagsugo usab sa mga apostoles panlakaw kon sa tibuok kalibutan, iwali ang maayong balita, ang pasayloa ang magsala, no? Ang mablihan dito sa kalibutan, mablihan dito sa langit, no? Ang pasilon sa kalibutan, pasilon dito sa langit. So mo kana ang otoridad, otoridad no sa simbahan. Ang simbahan adunay apostolic mission, dili lang magpuyo, kundi magsangyaw. Di da magtanga-tanga Brother Sakto gini atong gibuhat nga hatag ikadaalang sa Ginoo di as pagwalis pulong sa Dios biya DXDB Radio Bandelio haligis kamatuoran. Amen. O ang ikaupat ang gahom sa Espiritu Santo gihatag sa simbahan. Gihatag ngadto sa simbahan. Dinha sa Juan 20:22, receive the Holy Spirit, dawata ang Espiritu Santo. Si Jesus mismo ang naghatag sa Espiritu Santo. Ngadto sa unsa? Sa mga tinunan. Ug kita man ang tinunan usab, isip mga binunagan, nakabahin kita sa kinibang tinunan, pagkatinunan o pagkamagsangyaw, di ba? Ang sa atong pagdawat sa bunyag, doon naman ay tulog ang berso, no? Ang pagkapari, pagkahari, pagkapropita. Pero atong pag-uuli, gamit na to ang pagkapari o pagka-leader sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Ikalima, ang otoridad sa pagpasaylo, no? Katong kisgutan ganina, Brother Bill, ang pasaylo sa sala, no? Sacrament of Confession. So, bliss ka itangan dinitas katoliko dunay gyud pag hilig sa uli. O niya diha sa Juan 20:23, di bisan kinsa ka mga kasala, no? Kung inong gipasaylo, mapasaylo kini. Gihatag ni Jesus ang gahom. Ang ngadto sa mga apostoles, no, ang pagpasaylo, labi na ang pagpugong diha sa paglikay, no? Pagpugong og paglikay sa sala. No? Nindot kaayo nga pagtulunan may igsoon. Niya klaro kaayo, no, nga biblical kaayo ang kanibang pagpasaylo sa mga sala. Dunay otoridad, no. Kaya kani mga kaparian, Brother Bill, gitawag na sila in the person of Christ Capitis, no. In the person of Christ the head, no? In persona Christi Capitis. But pasabot kini pagsugo ni Jesus diya sa mga apostoles, dala na sa mga kaparian. Kay kani mga apostoles pari man. O gani ang pangulong pari man si Jesus, Hebrews 3:1, no. Ikaunong nga punto may gustoon, ang pagtuo di lang nagbase sa kanang panlantaw, no? Kaya may uban bitaw tudlo nga kanang pagtuo lang maluwas ta. Pero kulang na siya. Kanang lang nga doon nagaybuhat. Matud pa sa Juan 20:27 nga 29, do not be unbelieving, but believe. No? Kanang lang kita nga matuuhon. Gani si Tomas, nituo na. Nituo na. Pero bisa pa maniagi sa pagdaduha, pero nituo na siya, ingon siya, Diyos ko, Ginoo ko og Dios ko. Ang katolikong pagtuo nagbase sa pagsalig sa grasya, dili lang sa physical nga pruhiba. Mabot pasabot igsoon, nagkinabuhi kita diha subay sa grasya, uban sa pagkinabuhi diha sa atong mga lihok, ipakita pagpadayag ingon nga kita anaa sa presensya ni Kristo. Ikapito, ang pag-angkon ni Jesus nga siya gyud tinuod nga Dios. Diha sa Juan 20:28, my Lord and my God, mo kaning pong ni Tomas. So niya nang pagiha, hinon kini si Jesus, Brother Bill, dili siya so direct yun nga. Moingon nga siya Dios. Mogamit siya lahi nga pamaagi nga nagpamatod nga siya Dios. Gigamit si Tomas aron nga magpaila nga tinuod gid siya nga Dios. Matud pa dire si Tomas miila nga si Jesus Dios gyud. No? Ang katolikong pagtuo nga si Jesus dili lang propeta, siya usab ang Dios nga nahimong tao. Dios nga nahimong tao. Niya sa katapusang doktrina nga ato karon nga isgutan, ang kasulatan gituyo aron motuo ikaw karon nga naminaw sa pulong sa Dios ato ang programa Ligas Kamatuoran, kini ang tuyo nga maluwas kita igsoon. Niya gisgutan sa Juan 20:31, that you may believe and have life in His name. No? Pinagi sa ngalan ni Kristo kita nagtuo, makabaton usab sa kinabuhi. Amen? Amen. No? Ang Biblia gisulat aron magdala nato sa kaluwasan. Ang simbahan nagamit sa kasulatan aron tudluan, aron itudlo ang kamatuoran, dili lang sa basa-basa lang, kundi atong i-share sa uban ang atong natun-an pinagi sa pagbasa. So mo kana igsuon ang ato ang doktrinal nga kining pagpasabot sa ebanghelyo. Og salamat kay Migson sa inyong pagpaminaw diri na pud no sa
katapusang bahin, no? Ang pangutana. Ang pangutana igsuon. Basahin na kay pangutana, Brother Bill, na kay Munandam. Okay. Sige lang, Brad. Pagkaman mo, Brad. Sige. Ano? At na ipipila pangutana, Brother Bill, na pamatay oras. Mm. Una pangutana igsuon, kung si Rado ang pultahan, unsaon pagsulod ni Jesus? No, kani mo ni pangutana nga wa gyud pagtuo, no? Unya diya sa Juan 20:19 miingon, gitrangkahan nila ang pultahan unya mitungha si Jesus. Pagpasabot mitungha si Jesus bisan si Rado ang pultahan. Ang lawas ni Jesus glorified body, no? Kay nabanhaw naman siya. Kanang katang nakita sa mga tinunan glorified body na nabanhawng lawas. Dili sa parehas sa ordinaryo nga lawas nga paghuman wala na, no? Pero si Jesus tunod man siya nga Dios, aduna gid siya pagkabanhaw. Pero kita gisaaran ta nga mabanhaw kung kita magmatunod anon. Di ba, Brother Bill? Oo. Dili kini multo. Kini sulod mo si Jesus adlok sila pa multo. Kurat sila. Kurat ba? Kung matod pa sa Lucas 24:39, tan-awan ninyo ang akong mga kamot ug tiil. No, katong nagpamatuod gid siya nga siya tinuod nga Dios, sa dang nagpakita siya sa mga tinun-an. Na dito nakita na gid si Tomas, dituo na gid si Tomas. Niya sa Philippians 3:21. Ilisan nila ang akong mga lawas, akong lawas nga may kamatayon sa lawas nga mahimayaon. Sa ato pa ang lawas mo ni gitawag og glorified body, lawas nga mahimayaon. Ang punto di migsoon, tinuod nga nabanhaw si Ginoong Hesus, lawas ug kalag, dili espiritu lang. Sunod gi pangutana, nganong giingnan si ni Hesus, peace be with you. Nganong miingon si peace be with you? Matod pa din sa Juan 20:19 o sa 21. Ang tubag migsoon, kay nahadlok ang mga apostoles, no? Si Kristo nagdalag kalipay o kalinaw nga dili parehas sa kalibutan. Sumubad daw nga gihupay bitaw ni Hesus ang kaguol sa mga apostoles, basta mingon siya nga mainyo ang kalinaw. Kay naguol man sila. Apan kay nakig-uban man si Kristo ngadto sa mga apostoles, giyatagan sila kalipay uban sa kalinaw nga sa pagdawat sa Espiritu Santo. Mainyo ang kalinaw. Gisgutam sab din no sa Juan 14:27, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Mabitaw na kadami sa makadungog taani kay Juan kang Father, no? Ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Mainyo ang kalinaw. Ang punto di magsuon nga ang tinuod nga pagtuo naghatag og kalinaw bisan sa kalisod. Tinuod na. Ang misyon ni Kristo dibe sa yon. Kadang magantos ka kinsa may masugot ana. Apan si Kristo lang gid ni sugot niya na bisan pa man sa mga pagantos, suman niya ang tanan, aduna may kalinaw. No, mo kana ang duhang pangutana, Brother Bill, nga importante pangutana atong tubagon atong ihatag kadimo, Brother Bill, ang panahon. Okay, Brad, no. Kana bitong pagdawat sa Espiritu Santo, ang pangutana ko karon para sa nato, Brad, no. Unsa man nato karon pagdawat sa na, no? Kay siyempre makadung ta sa kapag dawat, no. So ang kuan na mga igso, no. Kanang sa ubang bunyag sa bitaw, mamunyag mapuna sila, Brad, no. Di ba? Tanan. Sa ngalan ni Jesus rapod. O lagi ang problema dia kung unsa ang nadawat nila, Brad, no. So kita mga Katoliko, no, mo ni ang giingon. Ato ning paminaw, no, kay aron masayad ang tanan, no. Aron do na sa may mapupo nga pagtulon ano. Ang Espiritu Santo mismo, no, kung unsaon nato na unsay kalihukan sa ato, no. Unsa may kalihukan nining Espiritu Santo? Giingon dinhi. Kini ang kalihukan sa Espiritu Santo nga madawat sa matuhon sulod sa simbahang katilingban ni Hesus diya sa bunyag. Bunyag day, no, diya nato madawat. Primero ang Espiritu Santo mao ang laing manlalaban o paraklito, no. Sumala sa Juan 14:16, no. Isip paraklitos o manlalaban, kining Espiritu Santo magpamatuod sa atong espiritu nga kita tinuod gayod nga mga anak sinagop sa Dios, no. Nagpamatuod, no. Isip paraklitos o manlalaban, siya mag-agak sa atong kahuyang batok sa mga pagsulay ni Satanas, siya mutambag kanato, mutabang kanato, manalipod kanato, mga muyo alang kanato, mulipay alang kanato diha sa tanang higayon nga kini gikinahanglan sa atong bahin, usab kita mamati o maminaw kaniya ug mutugyan sa tibok tang kaugalingon ngadto kaniya. So nindot kay, Brad, no, katong nadawat natong Espiritu Santo kay diha man sa atong bunyag na mga kuan, sa ubang bunyag
wala mo ginamakuan Brad. Ang uban sa ngalan ni Jesus raman, di ba? Ikaduha, no, paminaw nato niya. Ikaduha. Ang Espiritu Santo, no, mao ang espiritu sa kamatuoran. Sumala sa San Juan 14:16. Isip espiritu sa kamatuoran, siya magtultol sa katalingbang simbahan collectively ug sa matag usa kanato individually ngadto sa halawom nga panabot sa tanan nga gipadayag na ni Hesus. Ang tanan nga buot ipadayag kanato sa amahan gipadayag na ni Hesus. Ug kining gipadayag ni Hesus miabot kanato karon pinaagi sa katilingbang simbahan ni Hesus diha sa balaang kasulatan ug diha sa balaang tradisyon. Karon, ang pagsabot sa halabi pang halawom nga kulugan sa tanan nga gipadayag na dili moabot o maangkon sa simbahang katilingban individually o kanato collectively o kanato individually kung dili kita tutulan o hayagan sa Espiritu Santo, no? Ang nahambigit ni Hebrano ang labi pang halawom nga kulugan sa ato sa deeper meaning of what is excessively kung unsa ang gi-rebuild in both scripture, tradition ug sa katilingban simbahan, no? Ang kaning but pasabutan ning simbahan katilingban ni Jesus, Brad, mao na ni karon ang kaning simbahan nga ang katong mudawat sa Ginoo man na simbahan, ang dawaton sa Ginoo kanang nasab sa simbahan. So mao man ay initial stages nga iyang gingharian kanang simbahan karon nga atong gitawag, no? Ikatulo, ang Espiritu Santo mao ang gahom sa Dios. So naa sa buhat 1:8. So gahom day sa Dios kan Espiritu Santo, Brad, no? Sa San Lucas sa 24:49, so isip gahom sa Dios siya maglig-on sa simbahan katilingban sa pagwali sa maayong balita gikan sa Jerusalem ngadto sa tanang kanasuran, sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan, sa katapusan sa kalibutan, no? Siya maghatag sa simbahang katilingban ug kusog sa pagsagubang sa mga pagpanglutos. Isip gahom sa Dios ang Espiritu Santo naghatag kanato individually sa katakos sa pagbuhat sa mga aksyon nga imposible buhaton sa tao, sa pag-atubang sa mga problema nga dili na masulbad sa tao, sa pagpasan sa mga sakit sa mga kasakit ug kalisod nga dili na mapasan sa tao. Siya maghatag kanato sa katakos sa pagpasaylo bisan sa atong mga kaaway, no? Pagbiya sa atong mga bisyo, tinuod na, no? Pagpuyo sa kinabuhing Dios ron, taliwala sa nagkalain-laing tentasyones. Sumao kadto ang tulo ka kalihukan sa Espiritu Santo, Brad, no? Pinagi ning tulo niya ka pangsyon. Ang Espiritu Santo mag-umol kanato with our cooperation, of course, no? Siyempre mo cooperate kita, Brad, no? Sa pagkasama kang Hesus. Kung dili lamang nato babagan ang Espiritu Santo, no? Kung dili lang kuno ta mo upos, Brad, no? Kung dawaton lang nato. Sa iyang pangsyon dinhi kanato, kita gayod sa way duha-duha sooner than we speak, no? Mahimo gayod nga sama ni Hesus. So mao to ang buti pasabot, Brad, no? Katong atong madawat ng Espiritu Santo panahod sa bunyag, no? Daghan ang mga kalihukan, no? Tiyan mo na nga bisan pagpasaan kuno sa imposible ng pasanon, no, sa tao, bisan sa pagsulbad sa mga suliran nga dili na masulbad sa tao. So wala ay makatabang kung dili ang katong bala ang Espiritu Santo. So balik kanimo, Brad. Salamat kaayo, no, Brother Bill. And then sa katapusan aduna kita itubagon pangutana, no? Matud pa kung dili tanan na sulat unsa may basihan. Matud pa kanay nga basihan dinhi sa Juan 20:30. Kini bang dili tanan na suwat, no? Tanan mga butang daghang kaayo. Daghan kay ang nahimo ni Jesus. Pero wala na suwat apan gisuwat kining basahon aron nga kita motuo. Ni dugang tubag may igsoon, dili tanan gibutang sa Biblia. No? Naay tradisyon nga gipasa sa simbahan gikan kanadto hangtod karon. Ug mo ning kaning tradisyon o kang kaning mga magisteryo mo'y naghimo sa balang kasulatan. Kaya mga linukot naman sa una. Di pa gini Bible. Apan aron atong sabdan nagisgutan din sa ikaduhang Tesalonica 2:15. Paning kamuti pag-ayo nga ang Dios mahimuot kanimo ingon nga alagad nga wala ikaulaw ang iyang trabaho o usa ka alagad nga magtutudlo sa kamatuoran sa hustong pamaagi. So sa hustong pamaagi igalaygsoon atong paningkamutan nga mapasabot ang kamatuoran. Busa bitaw nga nahimugso gining Biblia aron nga mapadayag ang kamatuoran.
Unya wala sa na preso sa Biblia. Na uban na preso sa Biblia basta mabasa sa Biblia tinuod. Mo na ilang basihan. Apan wa kata na preso sa Biblia. Gamito nato ning Biblia is giya sa atong pagkinabuhi. Muna ang punto de igsoon. Kining Biblia plus tradition, katolikong pagtuo. Dili man ta Bible alone. Di man niya? Biblia plus tradition equals katolikong pagtuo. Mo man ang pagtuong katoliko. No? Dayon, last pa nga pangutana. Unsa gayud ang tumong sa ebanghelyo? Unsa kuno tumong sa ebanghelyo? Tubag, aron motuo ta nga si Jesus mao ang Kristo. Kana bitawng upat ka libro bitaw Bill, ang Mateo, Lucas, Juan, Marcos. Mao kana ang ebanghelyo nagisugod na sa kinabuhi, kamatayon, pagkabanhaw ug sa saad sa iyang pagbalik sa ato ug sa among kaluwasan katang tanan. Nagisaaran man ta nga maluwas pinagi sa pagkinabuhi nga matarong. Og makatabang kanato diha sa pagkinabuhi ingon man sa kinaiya nga Kristohanon. Ang Biblia dili lang impormasyon. Ang Biblia usa ka mensahe nga naglangkob sa gitawag og kaluwasan. So mo na igsoon no og wa na kita igong oras, may igsoon. Og salamat kaayo sa inyong presensya sa pagkuminaw sa pulong sa Dios. Sa ngalan na lamang sa DXDB Radio Bandelio kang Father Jojo Sanero uban sa iyang assistant. Daghang kay salamat Father Jojo. Og sa atong obispo diri sa Diocese of Balay-Balay, salamat kay Bishop Noel Tuto Pedregusa sa imong pagtugot nga kita makatingog, makapadayon sa pagwali sa mensahe sa kamatuoran uban sa programa Haligi sa Kamatuoran. Sa tibok pwersa sa Catholic Faith Defender dinhi sa Diocese sa Balay-Balay, Bukidnon chapter kanilang alagad Brother J.R. Indrina ug si Brad Billy Franco Levante magaingon adunay panultian nga nagaingon matag Katoliko angay nga magbasa sa Biblia aron masayod sa ilang pagtuo. Daghang salamat, dalay ko ng Dios. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Katoliko ka ba? O kanhi ba ka katoliko?